Ako na ba? Nagtabang. Nay! Panugnaw na ka? Saan sa di ka ginapaakan? Usang orasan na paakan, ubisan na paakan. Kasi ng balay. Asa nagbigay ng balay, day? Ini pa daghang mamili to. Kasi tagtungod ani. Kuha ka, baligya pag humay ma. Ah, tapat ang mga braha ano. Nagbraha na to. Tibok labot ba? Nay? Yari ka kabantay na ikutyukan na to. Hindi ba mabuto? Nay, maghatay kung oxygen mo na ha. Datang di oxygen na. Okay na ni. Ay hangin? Nay, hangin ni gawas. O kusog rahi nay. Kusog. Patura na. Patura nay. Asa lain pa ako mo na yan ira. Tanang lawas. Tanang lawas sa kalibon. Wala siya. Asa ko na ipatong ay patong yung kamot. Dito magkuta basa good. Ang tawag. Asa ko na di. Mami, ora sa paa. Alaw na Jess. Pagkabot ni Buwan ito, humana ka dito. Giingon. Mana kay alaw na Jess na. Karon ganina lagi pagkabot na mo. Di lang nasulod sa amo nga. Nagadaog ko, di ko daog ka yan area na. Nakuplam ka niya akong gikuan sulod. Gatay maintenance nga tambal nay. Ayo. Maintenance tambal ay baron ta. High blood. High blood. High blood. Unsa na imong gitumar? Basar Ah, ka? usa nga tambal gitumar niya ma'am. Amlodipin. Amlodipin. Unsa may pamati mo lawas ro na manhod? Sa kini akong panit sakit kayo. Sakit. Kapon. Sakit kay kapon. Kirti magyong pagkamaga. Ikot. Baka kabantay din ay bayad to. Nakabantay ko dihay pinakarugang sila. Nalupad-lupad sila. Lukol na ako. Wala na akong planda. Punit ko sa ako ang binuga na. Bukong og nisulod sa kuwan kanang naay. Sulod sa taas. Pisos nagadaonog naman. Piti yung pakadaga na ang taga kong ulo nga. Nakalupiti yun sa mananap. Oh, ayo sa istorya na nga magdipit ako. Pila edad niya ma'am? Mag 85 karon. Senta, isa December pa. December 19. December 20 sa December 26. 19. 36. Amlodipin na yung maintenance ma'am. Yang kuan. Para sa yung high blood niya. Yang maintenance. Kasubay na ba niya admit si ma'am sa ospital? Oh, dito ana. Dito sa Rapudas Carmen. Ah. Karon og ba-admit si ma'am, og ba-admit simbako si ma'am. Mag-rapid testing mo ma'am ha. Rapid testing. Moy kanang patakaran sa ospital. Ikaw may muuban, ma'am? O ma-admit si ma'am, ikaw may tagtungod. So ikaw kamong duha rapid test. Okay ra nay. Ay laglangas ha. Kaya sa pagwaon ng ibilin. Kana og makuha na siya mo ma-admit. Nga Nga sa bebe, nga. Sakang dila. Taas mo dila. Saka. Itaas mo dila. Taas mo dila. Itaas na. Pa. Ana takom. Takom. Meras ba? Na to 21. Na 98 na yan ko. To, dini 91 to.
Pero 98, 100 PR, 80 ang air. Diyan niya, mag-security din na to. Oh, sige to. Signboard ni? Signboard ta? Ning saka na kung kuan dito day. Ma'am, katong ka na. Kan? Kan? Karon ma'am say may laing gibati nimo minhod ra, da minhod. Minhod lang. Binod kailangan mo gud ng kuan, paglukan ma'am. Ano susod yung bahay, ma'am? Di ang sulod sa amuha. Niyo na kamo nagalilis ani. Ha? O kamo nagalilis. Oh. Way mo wapay na way na paakan na ning likod ni. Dagan Dagan kayo. tanan lawas na putos iyang kuan. Ubo naman ang gatos mama nimo di. Unsa gisuot niya pagkuan? Pagkapaakan. Sige kuan gibiling ra dito. Unsa gisuot? Unsa may sa official? Blouse ug sayal, blouse ko siya sayal. Nay. Mutan-aw ko si mong likod nimo, muli palingkurong kana kadiyot ha. Ha? Bangon. Sakit ba? Sakit ug amo katandugod? Ay sa ako ray kuan nimo kay tanawon lang namong napabinahibilin. Siguro MTL tiya. Tanaw sa likod. Barog tagamay ha. Itabang mo na sa silingan ng tangke ug utang dubuan naman niya. Lagi na magiging taon og pa. Dagkon tinulog pinakandul. Dagang pinakan. Naputos na yung halabo ng taon. Ang sa gihitabo gani ma'am wani jahay labti ding kalit ragpaak niya. Nasulod man. So sumo nang gipaak ra siya po. Kuan man na dito nang kuan. Kuan man na dayang. Pwede magikuno dagana. Ako ganing manghod gani gipaakan po. Nagbalin ko diya sa gatabang. pagbalin sa Kadit silingan nga diya sa kamalig sa ilang yang anak ko. Gigukod pa sila mura kada kag-o. Nagtibulat sila panagan. Gibiyaan na lang gud mi kay gipaak naman ang manghod. Gibiyaan na lang mi. Pila ka bukan na dai? Isa.